Naguba ako sinilas. Hi, gabi na John. May na make up tadaan kay matulog tang gwapa. Nak, ali ragon. Unsa naman pud pa? Paritog lamas bi nagluto ko. B? Sis papa ay tinugok si gabi na. Atay, dagan ra bug abat diri tita bay. Ay, naputok di ko sinila. Ay, nagagabat. Parang may naamoy ako hindi maganda. Magliti ka oh. Asa man? Klaro ano? Miga, nung sa di ka? Naguba ako sinilas.